What happens when the church prays? Unsay mahitabo sa dihang ang iglesia muampo. Now, nagtuo ko nga ang prayer mo ni siya'y backbone sa usa ka church. Ang backbone mo'y pinaka-importante nga part sa bukog, sa structure, sa lawas sa usa ka tawo. Gani ang atong backbone, siya ang responsible mo pasan sa gibug-aton sa atong lawas. Sa usa ka literal nga tao, once na nay fracture ang imong backbone, na nay diferensya imong backbone, mo apekto gini sa tibok nimo lawas. Nagpasabot kini nga the same sa church. Once mapiktuhan ang prayer sa church, ang atong prayer cycle, ang atong attitude, ang paghatag natong bilis sa pag-ampo, mapiktuhan gyud ang atong kusog isip usa ka iglesia. O nasayod ko, nagtuo ko nga magsugod ang pagkapukan sa usa ka iglesia sa dihang maluya kini diha sa pag-ampo. Ang pag-ampo naglangkob ni sa kinatibuk-an gyud nimo. Una, ang pag-ampo na kinahanglan ni og sakto nga huna-huna. Pag-ila nimo sa Dios, kinsa ang Dios para nimo. Ikaduha, nagkinahanglan ni og spirituhanon nga communication. Ang pag-ampo dili lang ni paglitok sa mga prayers. Usa ni ka communication sa usa ka spirito nga Dios. Ang pag-ampo nagdemand sa imong kasing-kasing sincere nga heart. Dapat kumuampo ka sa Dios na ay sinseridad sa matag pulong imong gilitok. Ug ang pag-ampo dunay intention, na ay will. Dapat intentional atong prayer. Now, una sa tanan, when the church prays, there is unity. Dunay panaghiusa once ang iglesia mag-ampo. Now, sa atong generation karon, importante nga ang iglesia nagakahiusag yun. Labi na sa tension sa atong government, sa atong economy, tension sa tibok kalibutan. Grabe ang tension karon sa atong palibot. Nini nga bahin, dapat ang iglesia nagakahiusa. Samot na ang mga members sulod sa iglesia, dapat dunay panaghiusa. Now, moingon kitag unity, wa ni naghisgot lang sa atong sistema sa pagsimba. Kay pwede ta magkahiusa sa pagsimba, pwede ta magkahiusa sa atong schedules, sa atong mga activities, pero ang intention o ang attitude nato sa prayer, pwede ta magka-divide. Now, sa Acts chapter 1, verse 12 down to verse 14, ang atong verse kaganiha, mao ni ang time nga human si Christ misaka na balik sa langit, iyang gisugo dahil iyang church nga musangyaw sa maing balita. Pero ingon ang Ginoo nga ayaw sa bugsangyaw dahil sa tibok kanasuran. Pabilin sa mo sa Jerusalem, hulatan ninyo ang saad nga gahom sa Holy Spirit. Now, pag-abot nila, gikan sila sa Mount Olive, niadto sila sa Jerusalem. Didto nagtigom ang 120 members sa church. Nagtigom sila. Ug ang ilang gibuhat didto, wala sila lain nga intensyon kundili ang pag-ampo. Nag-ampo sila dito ibabaw sa maong kwarto ug nagpray sila for 10 days. Napulo kaadlaw nga prayer. Og nini nga pag-ampo, wa sila laing concern. Wa sila nagpray sila masakiton nga mga kaliwat. Wa sila nagpray nga improve ilang negosyo. Ang direksyon sa ilang prayer, ang preaching sa gospel. Now, kanus-a ba magkahiusa dapat ang iglesia sa pag-ampo? Kay once divided ang atong prayer, di gid nato ma-experience ang gahom sa pag-ampo. Dapat dunay unity sa iglesia. Dapat dunay panaghiusa, labaw na sa itong pag-ampo. So, kanus ata magkahiusa diha sa pag-ampo, una, i-consider nato ang atong direksyon. Unsa may direksyon sa itong pag-ampo? Unsay atong giampo? Now, nini nga bahin sa upper room, isa lang ang direksyon sa ilang prayer. Ang preaching sa gospel. Pila pa lang kaadlaw ang milabay, gihatag ni Christ ang Great Commission.
ug walay laing focus ang church ani nga time ang pag-preach sa Great Commission. Nga tanang tao ma-evangelize, tanang tao madala diya sa Ginoo. Mo ni direksyon silang prayer. Wala sila nagkanya-kanya og dagan sa ilang prayer. Ang usa nag-pray siyang kuglingon, pray siyang kuglingon, pray siyang kuglingon. Nini nga time, dunay direksyon ang ilang prayer. Of course, when we pray, daghan man tag pwede mahimong direksyon. Night time mo pray ta about sa atong financial needs. Night time ang church mo pray para sa atong mga unsaved loved ones. Night time ang church mo pray para sa healing sa mga members. Pero ani nga time ang church na isa lang kadalan, ang pag-pray para sa expansion sa gingharian sa Dios. Ikaduha nga i-consider ang intensyon. Unsay intensyon nimo sa pag-ampo? Usahay pariha ang words nga atong gi-pray, pero nagkalain-lain ang atong intensyon. Ang usa nangandoy nga pasayaha lang, ang isa nangandoy para sa iyang pamilya lang, ang usa nangandoy para sa iyang kumpanya lang, sa iyang lang career, daghan og intensyon. Pero ang ani nga time, ang church nagakahiusa sa isa ka intensyon, ang paghimaya lang gyud sa Dios. Walay selfish nga prayer nini nga time. Ug tan-aw na to ang resulta sa ilang prayer. Ang resulta sa ilang panaghiusa sa pag-ampo nasa Acts chapter 2 verse 41 to 42. Gani ang Book of Acts usa ni ka ebidensya sa panagkahiusa sa iglesia. Ang Book of Acts, despite sa mga persecutions, kapila sila gigukod og espada, kapila sila gigukod og bangkaw, kapila sila gipang persecute, pero makita gihapon nimo ang pagka-intact, pagkahiusa sa iglesia. Dili man siguro literally nagkabulag-bulag sila dalan, pero ang ilang kasing-kasing, ang ilang direksyon, ang intensyon para gihapon sa kahimayaan sa Dios. First preaching ni Peter o sa mga apostol sa Acts chapter 2, mo ni ang day of Pentecost. Pente means 50. Muna yung 50th day, gikan si Christ namatay sa cross, usa ni kadako kayong gatherings sa ilahang dapit. Nagpundok din ang mga tao nga nagkalinlain og mga dialects. During sa preaching ni Peter, pipila kalibo ka mga tao ang na-convert sa mensahe. Og sa dihang pag-abot sa verse 41, then those who gladly received his word were baptized. And that day, about 3,000 souls were added to them. So, gibaptize, na-convert o gibaptize ang 3,000 souls. Gidugang sa 120, ani nga adlaw na himong 3,120 ang members sa church. Imagine mo na. And they continued steadfastly. Human si Peter ni preach, ang answer sa ilang prayer dito sa upper room na grabe nga massive sa conviction or conversion sa mga tao. Gawas pa na ang 3,100 members, 3,120, nagpadayon sila. Unsa ilang gipadayon sa verse 42, gipadayon nila ang apostles' doctrine, ang teaching ni Christ. Gipadayon nila o naghiusa sila sa fellowship, meaning naagya po nilang presensya sa usaw-usa. Wala nila biyai ang panagtigom. Gawas pa na ang pag-break nila og bread. It could be nag-refer sa Lord's Supper or ang paghinatagay nila og pagkaon sa usaw-usa. Labaw sa tanan, ilang gipadayon ang pag-ampo. See, once ang church magakahiusa diya sa pag-ampo, kanunay gid ang Dios mohatag og panaghiusa sa iglesia. Once ang church na nay gamay nga division, once ang church nagabahin-bahin, isa na kailhanan nga huyang ang iglesia sa pag-ampo. Huyang ang iglesia sa pag-ampo. Ang prayer kanunay ni mo unite. Ang unang gitagaag-taga ni Christ sa iyang personal ministry ang pag-build og mga leaders. Pagsugod ni Christ at the age of 30 siyang personal ministry, wala din siya nagplano og mo ni ang atong building dinhin ta magtukod, mo ni atong architect, mo ni atong engineer, mo ni ang design sa atong building nga buhaton.
Although importante ang church building anak pod nga time. Pero sa personal ministry ni Christ, una niyang gifokusan ang pag-build og mga leaders. Ug nagtuo ko nga mao ni pinakaunang hiusahan sa church sa pag-ampo gyud. Unsaon nato pag-preach sa Great Commission? Unsaon nato pagpaningkamot nga makasangyaw tas maayong balita, pagkabig og mga katawhan diha sa Dios kung una sa tanan, wala tay enough nga mga leaders. For 3 years gibuild ni Christ ang apostles, ang 12 ka apostoles. 3 ka tuig niya na gimold. In fact, sa 3 ka tuig daghan na siya mahimo unta dapat niya na daghan na siya makonvert anak nga mga believers. Pero sa 3 years, gifokusan ni Christ ang pag-build sa 12 apostles. Leaders. Muna dapat ang unang direksyon sa iglesia. Ang pag-mold og mga leaders. Gani sa time, sa Matthew 9:37 to 38. Sa time nga nakita ni Christ ang mga karnero, ang mga katawhan nga nagkatibulaag. Ingon ni Christ sa Matthew 9:37, "Then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few." Ingon din ang Ginoo, daghan kayo ang mga tao sa kalibutan. Pero gamay ra kaayo ang musangyaw. Gamay ra kayo ang willing mo kuha sa harvest. Unsay solusyon ni Christ sa verse 38? Ang verse 38 ingon si Christ, therefore, what? Therefore, pray. Pag-ampo, unsay ampo? Pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. So sa pag-ampo mo, pagkahiusa mo diya sa pag-ampo nga ang Dios magpadala pa og daghan nga mga mamumuhat, daghan nga mga leaders, daghan nga mga disciples nga musangyaw sa maayong balita. So before ang church mangandoy og uban, before ta mangandoy og church building, before ta mangandoy og mga activities sa church, before ta mangandoy uban pang mga butang, una na tong i-build ang mga leaders sa church. Dako kay ang komisyon, gitawag sa Great Commission kay dako sa nasugo. Pero unsaon man ang saad sa Ginoo nga siya mag-uban sa iglesia hangtod sa walay katapusan, kung walay mga isog nga mga sundalo nga mga Kristohanon, andam musangyaw sa maayong balita. Number 2, when the church prays, there is guidance. Sa dihang moampo ang iglesia, naay giya or guidance. Now, sa history sa persecution sa church, sa time pa lang ni Jesus Christ, nagsugod na ang paglutos sa mga magtuto sa itong Ginoo. Pag-abot sa Book of Acts, human si Christ namatay, o human siya nabanhaw, misaka sa langit, mas nisamot ang persecution sa iglesia. Sa Acts chapter 4, makita na to diha nga gibawala na ang iglesia musangyaw sa mayong balita. And sa Acts chapter 4, makita na nato diha nga dunay pipila ka mga apostles ang gipriso tungod sa pagsangyaw sa pangalan sa Ginoo. Pag-abot sa Acts chapter 5, nidaghan ang mga oppositions. Mas nidaghan na ang kontra sa pag-preach sa gospel. O sa Acts chapter 5, makita na to diha nga nanay death threat sa churches. Gibaharan na sila nga kung musangyaw pa sila sa ngalan ni Christ, patyon na gid sila. O pag-abot sa Acts chapter 8, nahitabo gyud ang unang martir. Si Stephen, isa sa mga faithful disciples ni Christ, ang unang gipatay nga gibato tungod sa pagsangyaw sa mayong balita. Grabe ng persecution. O pag-abot sa Acts chapter 11, unang gitawag ang mga sumusunod ni Christ ug mga Christians. Dinhi nahitabo ang unang term nga Christians. Gitawag sila Christians. Dili sa Bible nga ilang gibitbit. Dili sa sinina nga ilang kanindot. Dili sa mga dagko nga building nga ilang ginasudlan. Dili sa kahiyahay silang kinabuhi. Nini nga time
Gitawag sila Christians kay patyununon sila. Lutusunon sila. Wa sila'y klarong address. Nagadagandagan, nagatago-tago. Gitawag sila Christians. Actually, dini nagsugod ang identity sa mga Christians. Gitawag sila Christians kay ginalutos o ginapersecute sila tungod sa ngalan sa atong Ginoo. Now, nini nga bahin, unsaon man sa church paglihok, unsa nga klase nga guidance ang ihatag sa iglesia kung wala siya freedom, musangyaw, wala siya enough nga mga resources sa pagsangyaw sa maing balita, kung mataglihok niya, gina-monitor sa iyahang oposisyon. Unsaon paglihok sa iglesia nini nga bahin? Ang answer, pinaagi sa pag-ampo. Gani ang Book of Acts, isa ka record sa mga Kristohanon sa early time kung unsa sila ka mainampuon. Ang Book of Acts, isa ni sa ka book of prayer sa mga churches o sa church sa itong Ginoong Jesus. Munang despite sa persecution, grabe sila, gipangita, patyununon sila, nini nga libro sa Acts of the Apostles, pero nagpabilin silang ligon, nagakahiusa gapon sila. Ug isa sa butang nga naghatag nila og panaghiusa, naghatag og giya sa ilahang buluhaton, ang pag-ampo. Ang number one duty sa church, or isa sa mga number one duty sa iglesia, ang pag-ampo sa mga leaders. Yes, muna siya. Ang failure sa leader, failure po sa members. Ang failure sa members, failure po sa leader. Vice versa na siya. Dual responsibility. Dili pwede mo ingon si body or ang church nga failure amo ang leader. Kaya ang failure sa leader, failure sa church. Ang failure sa church, failure sa leader. Duha na siya. Responsible si leader ngadto sa church, responsible si church ngadto sa leader. Now, nini nga bahin, nakinumdum ko sa Acts chapter 12, sa dihang si Peter gipriso, gisulod sa pinakangit-ngit nga bahin sa prisuhan tungod kay nagsangyaw siya sa ngalan ni Kristo Jesus. Gipriso siya. Pero ang gingon sa Acts chapter 12, wala ni hunong ang church sa pag-ampo kay Peter. See? Wala sila ni hunong pag-ampo kay Pedro. Gani, during sa ilang prayer, tibok gabi sila nag-ampo, sila nahuman sa pag-ampo, naabtanan sila kadlawon, wapa sila nag-amen. Nanuktok na si Pedro sa ilang pultahan. Kaya ang tao nga ilang giampo nga makagawas, nakagawas na, wala pa sila nag-amen. Inana ang power sa church once magkahiusa ta sa pag-ampo. Now, tanan man ta gusto o kanabang faithful nga leader. Wisgot kong leader, wala ko nagpasabot sa kong lingon. Someday, mahimo mong leaders. Muna ibutang sa iyong una-una, one day, mahimo mong leader. Dili kinahanglan man mo barog din hitanan. As long as nag-educate ka og someone about the Christ, you are leading someone to Christ. Naalang kay gitext about sa gospel, imong friend or classmate, kauban sa work, silingan or kaliwat, nag-lead na kad niya diha ni Christ. So di kinahanglan kag daghan kag i-lead. As long as nagtudlo ka sa gospel, you are leading someone. One day mahimo kang leader. Kung managhan na ang leader nini nga church, daghan na tag-i-pray. Mayog kabalaka, kay kung mas daghan ang mga leader, mas daghan nga saad sa Ginoo ato may experience. Kung gusto tag faithful nga leader, i-pray iyang faithfulness. Kung gusto tag leader nga dili matintal sa temptasyon, i-pray nga tagaan siya kusog. Di siya matintal. Kung gusto tag leader nga dili mo give up sa integrity, i-pray iyang integrity. At the same time, ang leader mag-pray po para diya sa iglesia. You see, ang unang responsibility sa church,
ang pag-pray sa leader. Tanan nga guidance sa Ginoo mo require gid og leader. Sa dang Israel na stranded sila sa Egypt for how many years? Para mabalhin sila sa Canaan, nag-provide ang Ginoo og Moses. Sa pagkamatay ni Moses, wala pa kaabot sila sa Canaan, sa promised land, kasi gipuli ni Moses si Joshua. And pagkamatay ni Joshua, naipipila ka mga leaders nga nipuli. Wa gyud biyai sa Ginoo leader ang Israel. Pag-abot sa church age, wa gyud biyai sa Ginoo ang church nga walay leader. Naagi leader. Ug bugat ang task sa usa ka leader. Kay ang failure sa church, failure sa leader. O gusto na ko ma-experience na to ng tanan mo, ng tanan ta someday mahimong leader. Amen? So ang first nga goal sa church, gawas nga mag-build og mga leaders, ang pag-pray pod sa mga leaders. Kay once mapukan ang usa ka leader, pukan biya pod ang isa ka iglesia. And once mapukan ang usa ka iglesia, pukan pod ang usa ka leader. Number 3, when the church prays, there is revival. Sa dihang ang iglesia managkahiusa diha sa pag-ampo, duna kini dako nga revival. Now sa atong panahon karon, dili na to ma-deny nga daghang mga churches ang nangaluya. Actually kung aware mo, daghang mga churches ang nagsirado tungod sa COVID-19. Pakaabli nagbalik ang mga churches, daghan na pong churches ang nagpabilin gyapong sirado. Akong kabalakaw sahay, basin bag nahimo na komportable ang mga Christian sa ilang balay. Pastor, kontento na mi sa online worship. Akong kabalaka, basin ba noon og daghang ang mga Christians nga nangabugnaw na sa pagpangalagad tungod sa lockdown o tungod lang sa pagpabili nato sa mga panimalay. Musugot tag sa dili, daghang mga churches karon ang kinahanglan og revival. Aw ba nagkinahanglan og revival tungod kay gipangbiyaan sa ilahang mga leaders. Naay mga churches nga nagsirado tungod kay financially dili sila capable, wa na sila pang-abang sa building. Naay mga churches nga nangabungkag ilang church building, nagtigom nilang ilawom sa kahoy tungod atong linog bitaw masunod-sunod, especially sa Mindanao. Naipipila ka mga churches dito as in na lumpag yun. Naipipila ka mga churches karon, especially sa mga close nga countries, nagsuffer sa persecution. Gipang dauban ng ilang pamilya. Gipang torture ang mga preachers. Wala gipang lubong ang ilahang mga member nga nangamatay sa ilahang public nga cemetery. It's a form of persecution. Na mga churches karon nga nagkabahin-bahin. Na mga organizations nga nagkabahin-bahin. Gawas nga na division sulod mismo sa local church, napoy mga sister churches nga nagkabahin-bahin. Grabe ang pag-atake ni Satan karon sa mga churches. Nasayod siya nga dunay dako kay nga gahum ang iglesia once man nagkahiusa kini sa usa ka direksyon o usa ka intention labi na sa pag-ampo. Munang giguba og maayo ni Satan karon ang mga churches. Now nasayod ko nga dili bag-o nga mga strategy ang atong gikinahanglan. Dili technology, dili bag-o nga mga organizations. Ang kinahanglan sa usa ka church para sa usa ka dako kay nga revival mo ang pagbalik niya sa paghatag og importansya sa pag-ampo. Usa ka united nga prayer, panaghiusa nga pag-ampo. Once mo balik ang iglesia diha, nasayod ko, duna gini ihatag nga revival. Ang first step sa tanang action sa church, diha gyud sa prayer. Once ang church mo shortcut, birahon gyud sa balik sa pinakasinugdanan. Nahinumdum ko sa isa ka church, isa ka gamay nga church sa Texas, sa USA. Nagproblema sila kay for how many years
wala na halos kayo mag-adtuan nga member sa ilang panimbahon. Before, usa sila ka-healthy o lagsik kay nga church. Pero tungod, gikan sa pagbiya sa ilang leader, nagkabahin-bahin, wa na halos na nimba, ug pipila na lang yun ang nagpabilin diha sa pagpangalagan. Diin man, naay pila ka member nga nag-initiate. Nag-invite sila og pastor. Nag-invite sila og preacher. O ang gihimo sa preacher, naghimo siya usa ka semana nga panimbahon matag gabi. So gistayhan gid sa preacher ang Mount Church. Ang first 3 services nila, evening services, wali ang preacher, mahitungod sa reconciliation. Giwali niya nga dapat mo reconcile ka sa nahiubsan nimo. Muduol ka dito sa iyang balay or moadto ka sa iyang nimutangan, makig-reconcile. One morning, nakadawat og tawag ang maong preacher. Ingon din ang nagtawag, "Hello, sir." Mayong buntag. Tan-aw na ko, sir, murag dili man effective ang imong gibuhat sa church. Instead nga mag-focus ka sa pagwali sa reconciliation. Nganong dili na lang ka mag-focus sa pagwali sa revival namo. Ani nitubag ang preacher. Ingon sa, "Thank you sa imong concern, ma'am. Dili ma-revive ang church hangtod nga dili magkahiusa kini diha sa pag-ampo. Ug dili mo magkahiusa diha sa pag-ampo hangtod nga dili magka-reconcile una ang inyuhang relationship." The 4th night hangtod sa 5th, hangtod sa Saturday night, the same message ang gihatag sa preacher. During sa evening service, Sabado, nihimog altar call ang preacher. Sa kinsa dinhi ang willing mupaubos sa kinabuhi ug unang muhatag sa ebidensya sa conviction sa Holy Spirit. Ang maong babae nga mitawag mo'y unang ni forward sa tubangan. Ug sa kadakong kahilom ug kamingaw, naipipila ka mga audience. Mihilak siya. Ug sa first time iyang gimension ang pangalan sa isa iyang nahiubsan. Sa pasaylo ako. Pila ka tuig kong nagbitbit nini nga kasuko sa akong kasingkas. Ug giduol niya ang maong babae, ug gigakus niya kini, ug silang duha naghinilakay. Taod-taod, niabot ang pipila pud ka mga tao sa tubangan. The same ilang gibuhat. Nagpaubos, ug ilang gipang mention ang mga tao nga ilang nahiubsan, ug ilang gitugyan tanan sa Ginoo ilang kahiubos. And for the first time, ang iglesia nga nahimong patay sa pila ka tuig, ni ana nga kagabhion, nibalik sa pagpaubos, nibalik sa paghinulsol, ug for the first time, ni ampo sila, nga dunay panaghiusa sa ilang kasing-kasing. The next day, Sunday evening service, ni nanon ang maong nahitabo sa iglesia sa tibok gamay nga lungsod nila. Ug nakaabot ang maong balita sa ubang mga member nga nang backslide na sa pila ka tuig. Nibaluan nila nga dunay nahitabo nga kabag-uhan sa iglesia. Ug bunga silang pag-ampo, Sunday evening service, nangabot ang gatusan ka mga members nga nagluod. Ngay uban nagbitbit og mga bisita. Ug during sa preaching sa preacher, paghimo sa preacher sa invitation, gatusan ka mga katawhan ang midawat sa Ginoo na ng gabiuna. Lain pang gatusan ka mga katawhan ang mitugyan pagbalik sa ilang kinabuhi sa Ginoo. And for the first time, ang church na-revive. Ang majority members sa iglesia ana nga kagabhion niabot sa pag-ampo, panaghiusa sa pag-ampo. Ug nibalik ilang kadasig ang ilang kalagsik, nahitabo ang usa ka pinasahi kayo nga revival. Prayer. Once ang church man nagkahiusa sa pag-ampo, ablihan sa Dios ang gahom niya diya sa langit.
ug diha makita sa church unsa gid molihok ang Ginoo sa pag-ampo. Ug dili magkakahiusa ang atong kasing-kasing sa pag-ampo. Once dili maayo ang atong kasing-kasing sa usa ug usa. Tanan magsugod diha sa pag-ampo. Tanan mulahutay diha sa pag-ampo. Tanan tapuson diha sa pag-ampo. Ginoo, nagapasalamat mi sa imong pag-uban karon sa imong panimbahon. Salamat Ginoo nga nagapahinumdum ka namo pag-usab unsa ka importante ang pag-ampo sa usa ka iglesia. Among gipray Lord para nini nga church. Dasigon pa nimo Lord ang among kinaiya sa pag-ampo. Dusliti pa Ginoo ang kalayo sa kainito namo Lord diha sa pakig-istorya kanimo. Daghan mig plano Ginoo para sa unahan. Nangandoy mi og mga butang Lord nga makapa-improve pa sa iyong buluhaton. Busa Ginoo nining mga butanga, una mi involve, una mi Lord nimo dasigon Ginoo diha kanunay sa pag-ampo nimo. Nga dili unta malimtan Lord sa iglesia ang pagkaimportante Lord sa panaghiusa namo nga pag-ampo. Nini nga kahimtan Lord sa pandemic namo karon tagay mig chance Ginoo sa gihapon nga makahimo mig pinasahi nga panaghiusa sa pag-ampo. Nga amo gyapon malitok Lord ang mga concern sa mga kaigsuonan, ang mga concerns Lord sa iglesia ug labaw sa tanan Lord ang pagsangyaw sa maayong balita gayon. Ug Ginoo gipray pod nako nini nga iglesia sa FMMBC kanunay dasiga ang mga leaders. Butrain pa ka Lord ug dugang nga mga leaders nini nga iglesia. Lihuka ang matag usa namo ka kasing-kasing nga madutlan mi Ginoo sa pag-convict sa Holy Spirit para sa imong kahimayaan. Nga dili namo tan-awon Lord among kapasidad. Dili namo tan-awon Ginoo among stock knowledge. Kundi tan-aw na mo Ginoo ang gahom sa balang espiritu nga mooy mo equip na mo Lord nini nga buluhaton. Tabangi mi Lord nga sa di pa ka mobalik mahimo namo ang among duty as Christians, mahimo namo among duty as a church, mahimo namo among responsibilidad isip individual. Uban nimi sa nabili namong oras, bless Lord ang matagpulong karon nga muna dungog nga kini mapahaluna unta sa mong kasing-kasing. Ug pasaylua mi sa mga sala namong nabuhat sa ngalan ni Jesus. Amen.